Original o Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc o Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok pakatok sa udto, padahin ta sa tuwang panaguban, duyog yapon sa pagpaminaw kanato diri mga kabisyo, my love so sweet. Hala sige, pabati mo sa gihapon. Tuod ha, og relax lang sa muna ta diha, especially katong mga bagulan na human sa ilang pagpaniud to, og katong mga ipangkapoy na udtuhan, og taman sa ilang pagtrabaho, kabisyo my loves, kakugihan magitawon kay kanimo no. Usahay masawayan kita sa tuwa mga kailay, labi na kanabitawon kugihan kasi mong trabaho pero wala pa kay asawa o anak. Masultian gitag maignan nilang kuyawa makatrabaho, oy mura maog nay pulo ka anak. Grabe. Nakatisting na ba kanya na? Kabisyo, my loves, lolo baba. Oo, nakatisting na kuha niya. Nasultihan niya puntuod kuha niya. Wala ko'y pulo nga niyak, pero na ko'y pulo ka mga bayron yun. Mga 10 pulo paganyi. Apil na po dyan mga surang-surang na akong mga igsoon. Huwag na po dyan akong suportahan po na akong nahan. Okay. Mukhaon mampunta og bugas. Noon siya data. Mo lagi niyong Pinoy kay kita kay may natagon man kita sa pamilya. Di man nato kayang dili nato sila suportahan. No, pwede na lang po siya sa uban ng mga irihis kayo. Okay, kasing-kasing. Pasagdi na sila. Ang importante ikaw diha nga matabang ka og motiman kasi mga minahal sa kinabuhi. Musuporta ka bisag gamay. No? Dako lagi hapon taon tuod kay na siya. Kaysa wa. So, mahimo kabisyo my loves, padayon sa kinabuhi, Asensyo. Laban, Japan. Gani, bisa pa kung sa mga problema. Ato na lang isipon nga, bahala na si Batman. Ugtod, mga bisyo my loves, katong nga doon ay gibati diha sa ilahang kalawasan o guban pa. So, mahimo nga mag-relax ta ha. Gamit ta og Angelic Relaxing Roll nga haplas. Actually pampa-relax ni siya nato no. Labaw na kung nagbiyahe ka karon, stress ang imong feeling. Gamit lang tuod niining Angelic Relaxing Roll kay manhot-suot ang kanindot og soothing effects sa peppermint og lemon scent sa Angelic Relaxing Roll. Dita maglangan mga kabisyo my loves, plus tarta diri karon sa mosunod natong programa ania ang Katok Confession. Laing kaagi ang ato ang pag-asayran. Okay, kung naamoy mga gustong i-share nga mga kaagi ninyo sa pagigugma, pwede ninyong i-message ang Katok Confession nga Facebook page. Like and follow, lalang po dusab ka nato. Anyway, dito maglangan aniya na ang ato ang Katok Confession. Wala ragyug ko nakatunga. Putot siguro ka. Magpatambag ko sa mga expert diri nga site para maliwanagan ng akong panghuna-huna. Itago ko sa pangalang Wingkay, ang babaeng walang pahinga. Kita oy naglibog ko sa akong kaugalingon kay og mahigugma ko ako aman unta gihatag tanan. Pero nganong naapamay kuwang. Uy, bagor tan gisgutan ni Ang mga laki kung makagamit og mga murag gid siya nakatilaw nato tanan. Mo gini problema niyang uban ba preparihan mo mga lalaki. Oy, siya may kabaw. Preparihan ha? Preparehag na wong. O siya dahil mo. Ang mga lalaki igor ako tilawan. Unya wala may magpundo sa ako Nauyab nako halos silingan namo og silingan sa ubang barangay. Mapatara na po siguro pag kadayon. Basta importante na maibog. Ala sige. Karne na ni. Dili man ta ko pangit. Pero ngano kaha? Sa kadaghan akong uyab, si Alfred ako ang... Si Alfred sa ako natamaan kaayo ko. Kini si Alfred ilado jud ni nga bugi-bugoy sa mua. Nya festa to sa mua, iya akong giuyab. Siyempre kay crush na ako siya, nagpahilabot ko dayon. Pero kay moduol man
sa kuha si Alfred og makainom. Mga isa pod kabula na akong papel kay Alfred na daw parausan, pero ako gugmaan man kaayo ko sa yaha. Naptan og 6 months sige handom kay Alfred. Nakita na ko siya balik. Dili pa ko katuo sa nakita kay ang yagit og nawong ni hinlo man. Unya ning buutan. Kay dili na halaagan. Mong ako bitaw giadto sa ilahag. Kurata niya lagi. Suko kayo. Muraga iro nga nakaabog sa ako anya ginya pag makita si mo kay nabuutan naman siya unya tapos pakita si mo oy time siya murag ko ani kanyang demonyo. Pero ako agud siya nga gigakos kay gimingaw kay ko sa yaha, pero gitula ko hapit pa ko sumbaga nabili buutan man yung baga di na buutan niya May gani giuwang mi sa iyang mama. Mao to bantogra na bag-o si Alfred kay nakauyab na di ay og bag-o. Nanliit man ko sa kong kaugalingon nako kay iyang uyab professional. Formal kaayo manamit og mulihok. Gwapa og labaw sa tanan na adyoy kabuga. Swerte kay siya nakapunit og babaeng tarong. Bantogra na bag-o siya. Pero akong kabuang kay nakita na akong babae sa mall. Ako bitong giignan nga buntis ko. Si Alfred ang amahan. Di, kabalos ka. Si Alfred ang amahan sa akong gisabak. Kurata ni ma'am lagi. Unsa kahay nahitabo nila karon kay di naman ko makontak nila. Kay nilayas man ko sa amoa. Unta magbulag sila kay andam jud na akong sa luon si Alfred. Tambagi ko og diri na lang kutob Wingkay dapat pangalan i-search na to niyang pangalan daw bi. Cool ba kaya ni si Wingkay. Anyway, so mo kato iyahang kaagi kabisyo my loves. Wala dai din ma-search yung pangalan de. So mo lang kato ang iyahang kaagi Lolo Baba sa unsay tambag nimo sa iyahang sitwasyon nga sa ing-anang nagpakamartir or iyahang gipababa ang iyahang kaugalingon para lang sa lalaking way ayo. Sa tinyo do po siya ayo, no? Kaya yung patol mo siya sa lalaking wapoy ayo. So, parehas lang dua. It's a tie. No? So, ikaw po, magbago po kasi mong kaugalingon. Nganyong makilibel mo kasi nagbago di ka tulad niya. O sige, mangita po kong tarong. Nya magbago po ko, magpag-glow up ko. Nya tapos pag makita ko nimo, huyo ka sa akin. Iniwan mo ko noon, maglaway ka ngayon. Anya lang good. Ignaw baka kon magubog na po siya, budol na po sa imuha, no? Okay mo, radyo kang parausan gitaon to dyan niya. Klaro man yung kais tanan. So, maunang ikaw dyan sa imuhang kaimtang, magbago na po ka kay dili hantod-hantod sige lang po kagingan niya o niya tapos wala kay asinso sa imong kaugalingon. So mahimo nga dapat bago nimo imong kaugalingon sa paagi nga ayo pud nimo og ika-proud nimo sa imong self ba, no, nga dili ka bitaw malain nga maginyumdum sa mga kaagi nimong inganya ka nga ti si mong pagbag-o makuan mo ba proud ka si mong self nimo. Labaw niya kung nanabito kay mabatunan ni asinso ka makita na ni kuan ni Alfred nako. Isa paging kag professional lang iya kuyab niya. Nya tapos ikaw ni asinso ka pikat ka. Pikatan din mo na sila. Ano lang good? Mahalin natin una ating sarili bago tayo magmahal ng iba. Char. So saan na ito pagigugmas itong kaugalingon? Una sa tanan, magpalit mo ng tao kalabo. May kiling. Tama juga diyan Lolo Baba. Labaw na kung gani doon na kay mga pamaol sa kalawasan. Labad-labad sa ulo. Maghaplas taog liniment nga numero 1 aprobado o garantisado Calabo Plus Herbal Oil Liniment Omega. Di na amigo, Omega na. Muwagtang sa panuhot, suhot, sakit sa panit, samad, kabahong, baho sa tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, bukol-bukol, lubag-ubag, matagtiki, arthritis, rayuma o guban pa.
Mupatay sa kutog, mo-moisturize sa panit, humutog sakto sa kainit, bugnaw-bugnaw, nindot sa paminaw. Insect and mosquito repellent. Alang usab sa mga nasog pusinaw kabiyon sa biyahe, gamiti sa Calabo Plus Premium Rub. Alang sa pingot nga ilong, hubak og stress nga paminaw, mag-Calabo Premium Rub ka na para ang buhay hayahay. Para sa mga kagid-kagid og bawo sa lawas, panabon gamit ang Calabo Plus Herbal Soap. Para papaputi o papabata sa kutis, Charisma Beauty Soap. Para sa pahamis o pandepensa sa kutis, mag-Charisma Kojic Soap with Sunblock Protection. Hindi ka ka nato sa Just or Marketing Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian tudas. Hala, sige, sumo ka to ang kaagi ni Wingkay, no? Inyong nadungog ang iyahang kahimtang. So ayo kay mo patara pud sa sige sa lain pud tuod. Oy, unya pag masakitan nyo, pag masakitan bitaw tuod mo, idamay din ninyo tanang mga laki. Unsa day mo? Nya mingon day ayo ko nang magmahal pang muli. Nya tapos karon matingalata nagtumboy-tumboy na. Sila na inahimong lalaki kay ginapasakitan sila sa laki. Kay wa naman nahalin sa laki, dito na lang sila sa babae. Katik, ayaw mo suko sa gugma, no? Okay, kung musuko mo sa gugma, pildi gyud mo. Unya, lami ang mahigugma kabisyo my loves. Lami kayo mahigugma labaw na nga mga good side atong isipon. Naman gini mga bad side, dili man perminti fairy tale, no? Eh wala man gingana sa kinabuhi gyud, di ba? Sa imong pagto perfect na inyong relasyon, never gyud mo mag-away. Ay nako, butbut kay nanginganang storyahan, no? Dili perfect tanan. So naging mga sitwasyon nga dili jud mo magkauyunay, di jud mo maganahan, no? Murag feel mo nga gusto nimo siyang biyaan, bulagan, di ba? Naigugma gani pero naagya po yung mga apan. So dili gid perfect tanan kabisyo my loves. Ang imuha diya, ang moment lang ay mo ang spend time, ma-comfort kaniya ug ma-comfort nimo siya and secured ang imuhang paminaw na natong person imuhang gihigugma, di ba? O better kung makirelasyon man gani mo, dapat mutual gyud ang inyuhang feelings. Ma-feel man na nimo ba nga nahigugma pa siya sa imuha, di ba? Kay kung ikaw lang sige kahigugma na diha sa iya kapuyon pug ka Kanya maghandom ka kanus man siya mahigugma sa kuwag tinud-anay na. Mabot man gani tuod na pero layo na kay gilatasan nimo. Mabot na pud ang punto nga mangwinta na pud dayon tuod ka, which is pangit na pud kaayo. So ana lang ka simple mga kabisyo my loves ha. Labaw na sa mga uban kanato karon nga padayon sa ilahang pagpaminaw. Hala sige, keep on loving you matud pa. Keep on loving. Katahan na may kilig. Padayon lang sa pagmahal. Basta mo na siya. Anda na lang kog ikay sa'yo, ikaw yakin. Kanya ko sa paningin. Layo na kayo mo lulubaba. Next time lang, next time around. Mayong udtog yapon, especially kanato uban no nga nakasinati o grabe kainit ron pudusab. Kagapon grabing ulan-ulan, so karon init-init tapod, no? Pero ang mga Pinoy gid lulubaba di masabtan. Nganyo man. Kabalong init hikapon. Kabalong baho simhuton. Nya kabalong seryoso biyaan. Gani mga buangon gani kita nyo. Mo bitaw dapat kitang paliwatan, ha? Kita lagi apoy magkuhan. Kita lagi apoy magdilaw problema sa itong kagalingon. Yakin mga bongbongon yung tas itong kinyabuhi niya. Buang manjay ko! Dayon ta sa itong paglanyog-lanyog kung bakit gyapon ta sa itong pagpahimsog kanya ito importante sa malaga kanya gyapon sa produkto sa tuang Calabo Plus Herbal Food Supplement nakapalit na ba mo? Wala pa? O sige, mo ni sa listan paliw ko og take notes. Huwag papel og bulping. Ha? Calabo Plus with garlic, lemongrass, turmeric o Calabo leaves. Calabo Plus liniment oil. Calabo Plus herbal soap. Calabo Plus with mangosteen. Angelic si vitamins with sodium ascorbate. Calabo Plus Premium Rub, ha? Angelic Relaxing Roll, Charisma Kojic Soap, Charisma Beauty Soap, Calabo Plus Herbal Coffee Original, Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca. So mo kanya mga produkto nato sa Calabo,
Palit mo nyo, tumalmohan na kay nindot ka na sa paminyaw, ha? Malibyuhan nyo mong matabangan mo. What is? Sige, padayon ta sa itong paglanyog-lanyog, bati kaya po ta sa itong pagpahimsog, ha? Ganito, diri sa itong programang Totok Pakatok sa Udo. Yes, sir, marketing. Yes, sir, marketing.